Ay, huwag isagpa. Hi, sir. Hi, ma'am. Good evening. Ready to order na? Ma, ano sa'yo mo, ani? Ambot, oy. Ika-order para na ako, be. Nanasandaan ni. Ikaw lagi pili. Kay if ako na siya mag-order, masayop na sa ko. Daghan na sa reklamo. Kabaw na mag-count sa kong ganahan at sa maka, eh. Aw, bahala ka. Parehaso na akong order. Na, wana. Wrong na dayon. Lahi-lahi na ni mong order, oy. Kaya para makatilaw sa tas ubang potahe diri. Unsa man ka? Fine. Isa lang ka beef teriyaki with egg. Nya, isa lang siguro po ka mango cake. Mango cake na pod. Wag mo ka policy kinaon na madugay mahimo ginagbangga imong naong ba? Kung man siya mo kaon good ano, ay kabalag ka. Dah, suma lang nimo dako na ka. Okay, so sige, let me repeat your order, sir ha, ma'am. Isa ka beef teriyaki with egg and isa ka mango cake. Drinks ani, ma'am, sir? Yes, tubig lang daw. Sige. So, your food will be served in 10 to 15 minutes. Ha? Sir, isa ka mango cake. Nga, ma'am, isa ka beef teriyaki with egg. Enjoy your meal. Nagunsa maka nag-Instagram na po ka diha? Hindi na lang, good boy. So, man ipakaloto, itloga, oy. Lopek, manis lechon, pagi, paeg. Dong! Mari ka, good? Yes, ma'am. Yun sa man yung pagluto, yung itlog ba? Dong, ang pagluto, aning itlog, dong. Ang secret, ani, kay imo na ng pakuyawan ka diot kaha. Ay, unsa man, ma'am, kanan ka ito lang pailisan? Baby, palihog ka dong, be. Kay, wadyo ko kasabot sa akong kikaon. Ay, nalugod, boy! Anong magbuot man ka nga ako may gabayad, ane? Ano magbuot man ka? Hindi man kayo galuto. Ay, huwag isagpa. Nga magbuot man ka? Nga magbuot man ka?